kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulan ug kabituunan imong ipahimutan mga pag-antos ning kinabuhi Mabungahong kabuntagon, mga igsoon, kumusta? Laing higayon nga gihatag sa Ginoo para mamalandong na usab ta sa iyang kamaayo. Mamalandong ta sa iyang pulong, igsoon. kinabuhi ko karon nahugasan So, sa milimo pwede na to mag-start og share, mga igsoon. Pwede na mo mag-mention sa inyong mga higala diha. Pwede na mo mag-type og at followers, at highlights, and at everyone para makabantay atong mga higala. Labi na katong naningkamot og maayo. Kaila ninyo igsoon nga naningkamot og ayo, ning kayod og ayo pero wa mo uswag. Basi naay problema. Mao na atong topic karon. Kay karon mga igsoon, daghan kay naningkamot. Daghan kayong grabe og effort ba nga gi-exert. Wala na'y panahon sa pagsimba kay grabing paningkamot pero gigukod og utang, wa mi asinso, wa mi uswag. Ang uban ni uswag pero way kalinaw. No? So ato ang tagaan nagsolusyon karong buntaga. Mao na atong topic igsoon. So again, ako sa ning i-share sa ako ang account. Sanay nang utana kung kinsay name nako. Ug unsa akong account gyud is James M. Dumanon. Again, James M. Dumanon. Akong nabantayan nga daghag ning ad nako pero pasensya na dili nako ka-accept. Pero mao to akong account. Nangutana ang uban ba? Again, ako sa ning i-share kamo sa diha. katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulan ug kabituunan imong ipahimutan mga Hello, Pastor. Maayong buntag. God bless. Morning. Ay, Sister Banji. Thank you, Sister. Thank you. imong ipasan alagan ako Alright. So, nahuman akong share, igsoon. Okay. Hinuan, kinabuhi ko karon nahugasan So, again, kumusta mga higala, kapamilya, kapuso, kapatid, no? Usa ka mabungahong kabuntagon kanatong tanan. Lain na usab nga higayon, laing kabuntagon, gipamatata sa labaw makagagahom nga puno sa paglaom. Kung nakay problema sa kagahapon, tagaan kaniyang solusyon karon. Amen. No, so salamat sa Ginoo sa laing higayon. Shout out sa tanang mga viewers nato diha, sa tanang mga OFW, ug sa tanang mga permanent residents na, okay? Sa lain-lain kanasuran, shout out. Ang mga Pilipino nga naa sa lain-lain kanasuran nga makonsider matawag og permanent resident na, okay? Na nag-message na ko ganina nga magpa-pray daw sila, mga permanent residents na, okay? Shout out mga seaman, no? Mabungaong kabantago ninyong tanan, mayong pagtanaw ug mayong pagpaminaw. Amen. Nya akong shout out ako mga brad, ano? Brad, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no? Atoy pataas ang ngalan ni Kristo Jesus aron sigurado nga naay long life or long live, ne? Okay? Amen ba mga brad? Kunya akong gi-shout out ang tanang mga subscribers na to, okay? Ato ang mga subscribers, ato ang mga followers, new followers, you're so much welcome, very much welcome. Mga new followers na to, subscribers, mga bagong subscribers, nangutana og nay mangutana nga unsaon pag-subscribe o kinsam lang ning subscribe, kabantay man
Sister J.Ann Rosilo. Sister, thank you for typing at everyone. Naka-green siya. Ang iyang na-heart nga green sa kilid. Subscriber na. Thank you, sister. God bless, no? Again, shout out sa itong mga subscribers, star senders, mga viewers, followers, kabalo mo, nga wala dyan ko, nihangyo ninyo nga mo subscribe, mo send og stars or unsa man da igsoon. Pansalamat. Anyway, salamat kayo. God bless you more and more and more. Okay? Good morning, Pastor. Shout out sa akong igsoon diha ni Cristolara Preredentorion and Niana. God bless, Pastor, from sa Manila, Buji, Ocos. Okay? No? So, again, no? Shout out, no? Itong mga viewers, followers, subscribers, star senders. Kanya, again, I want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless sila, no? Para makadungog sa sila sa pulong sa Ginoo ba dili lang kay kamo ang ma-bless, no? Kay kabalo na may igsoon daghan jud kay na-bless ani igsoon, no? Kani nga page himaya sa Ginoo tanan. Instrumento naman ko sa Ginoo, no? Kung gusto mo check sa ako ang account ginako James M. Dumano, na ako'y naka-pin post diha nay mga testimonies diha nga pipila lamang sa mga na-bless ani nga page igsoon, nay mga kinabuhi nga nabag-o na diha igsoon, nay mga nay kanang padung na maghikog o nalahos sa daigdagan, nay mga nakagawa sa lain-laing bisyo na diha. Pwede ninyo ma-check igsoon. That is why I want to ako mong gi-encourage nga inyong i-invite inyong friends and loved ones to follow our page, no? Og dili sad sila mo follow kay di sila ganahan, okay ra. At least ning try mo. Kay wala ta kay bawo nga usa sa tong higala igsoon depressed. Usa sa tong higala puno sa problema, kinahanglan siya dasigon. Kinahanglan siya i-comfort unya maulaw man kamuwali, pero ako lay wali nila pinagi ani pag-share ba. Amen. No, again mabungahong kabuntagon akong gi-shout out tanang piniriso karon sa lain-lain nga selda. Bahay ni Kuya Brad Ares, shout out, no. Unya abanti tarbads, na bless kay ko sa imong kinabuhi, padayon ta pagpagamit sa Ginoo. Dili babag nato mga brad sa bahay ni Kuya. Dili babag nato nga nata sulod sa selda. Ang Ginoo namuhat gyapon. Kay kung wala pay plano ang Ginoo ninyo, pwede mo di kamata karong adlaw. Okay? Pana kamata mo tungod kay naay paglaom. Samtang napay kinabuhi na gininhawa, naay paglaom kanunay sa labang makagagawom. No? Brad, padayon ta abanti ta. Ayaw tanawa yung sitwasyon kay makapaluya na tanawa ang Ginoo kay naay paglaom kanunay diha kaniya. Amen. So shout out tanang mga jail officer, jail warden nga nagtan-aw na to. Okay? Especially si Sir Lebens nga nasa Oroqueta City, nga usa sa jail officer, pirmi na siya nagtanaw, apaka-bantay karon. Nya, akong i-shout out ang tanang mga higala na to sa Philippine Army, military. Okay, naamo sa akong mga prayer, mga igsoon. Okay? No, sa lain-laing kampo karon, no? Dili sa lalim inyong gipanumpaan, no? No, wala ta kay balo unsay may tabo sa mga engkwentro. Apan ang akong pag-ampo na kanunay kaninyo, nga ubanan mo sa Ginoo kanunay. And of course, this time ako ang shout out sad ang tanang mga PNP life coaches. Okay? PNP life coaches dili lang sa Bohol, kung dili sa Luzon, Visayas and Mindanao. And of course, dili na ko na siya malimtan o dili pwede nga dili na ko shout out ang akong mga amigo, mga higala nga kapulisan. Okay? Akong mga higala nga kapulisan nga pirting daghana nga dili na ko pwede tagsaon kay mahurot ang akong panahon. So akong gi-shoutout una ang Camp Osmeña, Cebu. Shoutout ang Tagbilaran City Barracks, mga pulis diha. Ug akong gi-shoutout ang mga istasyon nga naay mga amigo na ko nga pulis. Tagbilaran Police Station, shoutout. Okay? Arita sa kuanda yon, Luon Police Station, mga brad na ko diha sa SIA, Skiptron ni Narves. Kanya ang shout-out ang og sa hepe dia si Sir Ular. Chief, salamat kayo sa higayon ni aging simana, no? Unya shout-out nako ang Cortez Police Station, na ako yung mga kaila dia, classmate nako diha. Shout-out usab sa mga kaila nako. Tubigon Police Station, Sagbayan Police Station, of course sa istasyon nga nako kanunay diri igsoon, Clarin Police Station. Unya ari sa Inabanga Police Station, Buena Vista Police Station. Sa naay kaila nako, pasensya sa malatangan kay wakoy kaila. Okay? Apan shoutout gyapon tanan, pero ako lang ning especially i-mention ang katong nakoy kaila, Talibon Police Station, okay?
San Miguel Police Station, Danao Police Station, Ubay, sa Pitugo, unsa pa gito, Antiquera Police Station, Candihay Police Station, okay? San Isidro Police Station, og Panglao Police Station, Torres Police. Na ako'y mga kaila, mga classmate. No, nya dili ta mo i-mention sa tagsa kay daghan kay mo. So ako lang i-mention ang mga hippie nga akong kaila. Akong unahon ang among hippie diri sa Clarin, Police Captain Sir Eliazar Milumida. Unya si, of course, akong brad si Police Captain Albert Sator ng Anas Candihay Police Station. Police Captain Jasper Reyes nga nasa Antiquera Police Station nga akong classmate sa una during my criminology days sa pagkapulis. Nga ako sang gi-shout out akong classmate sa before si Police Captain Renan Romulo, and of course akong brad nga na-assign sa Talibon Police Station si Police Captain Brad Arms from SEA. Kung brad na no, ginasa na siya sa Eagles, kauban na siya ni Brad Chief sad ni Sir Sator, Police Captain Albert Sator, no? Si Police Captain Sir Milioria. Okay? Police Captain sad Onyot Introliso nga ako ang higala sa no nga naghatag intaw nako og kanang souvenir. Salamat kayo, no? So God bless ninyo mga sir, namo sa akong prayer kanunay na. Wa mo koy laing lingaw, pagampo, pagwali, maura man na. No, so nahuman na tag shout out, magampo na ta. Anyway, ako sa nang gi-shout out ng 135 39 viewers this time and counting. This time we have 141. Unay daghang nag-abang, nagtan-aw, nag-atang. Nya ako kay dili man ko pwede nga moingon nga mga igsoon mag-live ta karong orasa kay kanila ging busy ta no, naabay po ko'y pamilya, na ko ko'y anak, no? Kiyatiman, ako'y asawa, suguon sad ko. Usay na ako'y bisita dire, no? Mao na nga wala jud ko'y di jud ko kay balo igsoon kung unsang orasa ko, specific time nga makalive ko. Basta nga akong saad niyo igsoon, basta naa ako'y oportunidad, automatic na. Okay? Pares kay mayaan sa Ginoo. Inday Judian Aying Toriano. Pa-shout out ko sa akong mga gwapang igsoon, pastor. Sila si Inday Michelle Aying Toriano, Ludibis, okay? Og si DC Dishela Toriano Tornueva, si Ninya Pod, og si Ninya May, og si Janicel, okay? Shout out mga igsoon, mga manghod og maguwang ni Inday Judian. Actually kauban ni sa nako diri nani sa church igsoon, usa ni sa mo ang ako ang disciple, okay? Pastor, salamat kay sa live watching from Germany, okay? So ako naman gi-shout out tanang mga OFW no. So this time nagpa-shout out ug nagpasalamat si Brother Ryan Galaneda watching this time from Germany. God bless igsoon, brother, God bless. Namo sa akong prayer, no? I know, I believe na daghang Pinay diha, okay? Watching from Hong Kong, Sister Joy Falses, okay? So, again, salamat kayo igsoon sa atong mga shout out sa mga subscribers. Thank you so much. Followers, viewers, and uban star senders, new followers na to, thank you kayo, no? You're welcome, so much welcome ato ni, okay? Dili wa na ko ni giangkon nga page igsoon. Good morning Pastor James, God bless po, God bless you more. Dindin, okay? Jessedin Hostol Flores, kanunay ming nagaampo nga nanagyod kay balo nakakunsay na, okay? Naa among pagampo og declaration sa imong pamilya, especially sa imong lovely wife nga si Inday Aliway. Nagsugat ta ganina, kusog ka padagan, wa ka kakita nako. Gikan ko nagato ni HK, wa ka nag-helmet. Okay, thank you din, thank you. God bless, God bless. Amping dia sa imong trabaho. Be a blessing, okay? Shout out Pastor, mayong buntag, salamat sa watching from Magsaysay, Misamis Oriental po, always support from Brother Jongjong Canyosa Lapasaran. Anyway, again, shout out na ko ang tanang mga brad na ko sa Skiptron, okay? International Isaac, okay? Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no? Different chapter around the world, lain-lain kanasuran and different council, okay? Atong hinumduman kanunay ang atong hierarchy, God first. Number 1 is God. So si Lord atong isentro sa atong tibok kinabuhi ug sa ato ang pundok, okay? Sa atong fraternity. You're welcome din, God bless, no? Ug akong gi-shout out ako ang GS diri sa Roalpa Clarin, si Brother Marcos Dabon nga taga Mandawi, Cebu. Okay?
So banti na, o mag-ampo na tayo igsoon kay murag nahuman na tawag shout out dire. Naghan na ba? Anyway, ako rin iko ano, nako ipaibaw ba? Nako announcement. Nako announcement mga igsoon para ni sa Bohol ha. Ako sang i-search asa to lapita siya. Alright. Nako gamay announcement pa. Sa mga taga Bohol lang niya exclusive. Kay na ako schedule youth camp speaker ko. Basin day makalugar mo ang nasa Bohol. Singa na to niya oy. Limot man ko. Wait sa mga igsona. So, nare ko schedule at man daw ni Hill sa Pitugo. Darao. Ang tema mga igsoon kay Reconnect. Ako speaker ani sa 2 nights. District 3 Youth Camp 2024, March 27, 28, and 29. So speaker ko ni sa 27 evening o 29 sa gabi. 2 successive nights, no? Ako speaker ni adto ni sa Pitugo, isla man daw ni nga naa sa duol sa Ubay. No? Mga brad na ko diha, og nay nagtan-aw ni mga brad na ko sa Ubay og sa Pitugo. Kita ta diha brad, lusubo na to ni. Okay, magkikita ko ninyo. So karong again, March 27 ug 28 and 29. Last week, no, Holy Week ni siya. So naa ako dito dapita. First time na ko niya nga isla, dako daw na nga isla, makadadaw dagang 4 wheels diha. Okay? So see you there mga taga Bohol. Pitugo ni, Reconnect. Welcome daw tanan diri nga mga pundok para sa kamayaan sa Ginoo. Okay? So abanti ta. Pastor, unsay title anang imong background music pirmi? Karon akong background upat ni kabuok. Una katong ganina hangtod may kinabuhi from by Victory Band. Nya ang ikaduha is Diyos ikaw lang from kuan na siya. Influence worship. And then kanang usa imong gunit, kalimot ko kasi nagkanta na katuman ng insik si kuan. Singana na. Si apelido. Singana na eh. Nya ang kaning karong last labod by Victory Band. Again, ang mga title Ikson paminawa, hangtod may kinabuhi, Diyos ikaw lang, imong gunit og labod. Okay na labod o na nakahibaw si kuan Brother Ryan Galaneda from from Germany. Pastor, asa ka sa Bohol? Klarin ko Ikson. So sa gusto sa nangutana kung taga ako dagan nangutana Ikson kay gusto sad mo visit sa church. Taga Bohol ko. Tangaran Klarin Bohol. Og maabot mo diri sa Clarin Ikson bisan asa mo mangutana ilado ko diri. Gracias sa Ginoo. Pwede mo moagi sa pulis. No? Pwede mo sa munisipyo pod ilado ko diri. No? Gracias sa Ginoo nailhan ko diri Ikson. Pastor akong iyampo akong apo nga si Altia aron magdako siyang may balo sa Ginoo. Mayo na Ikson ikuan ko i-PM ko aron mainumduman ako ni kay kung ari diri sa comment section is dili na ko matagan usahay kay daghan kay usahay gon maabot ko tag 1,000 comments. Pastor, unsay imong gipasilungan from Bukidnon eh? Wala ko gipasilungan Ikson. Nag-register me og own sec registration bago lang na last week. Last month. Oh no, last January day. Oh, January. Bago pa lang nami own sec registration. So nahulog ako ang head pastor, okay? So, mag-pray na tayo, Ikson. Let's pray. Kaya mura og taas na itong shout out. Okay? Mag-ampo ta. Labing gamahana na mga Diyos, amahaning taknaa sa kabuntagon, Ginoo. Nagaduol kami diha sa imong balaang presensya, sa imong halangdon nga trono. Uban sa kasing-kasing nga mapainobsanon, amo ikaw ang giyukbuan, gitahod, girespetuan. Tungod kay ikaw nga Diyos, dili ka basta-basta. Balaan ka. Ikaw nga Diyos, Ginoo, labing gamhanan ka sa tanan, labing halangdon. Perpekto ka. Dili ka mapakyas, kami mapakyas, Ginoo. Aban salamat nga sa panahon nga mapakyas mi Ginoo walay higayon nga imo ming gibalibaran. Kung muduol mi, mangayo mi pasaylo nimo, wala ka mapuli. Pagpasaylo ka namo. Salamat kay Ginoo. So Lord, salamat sa laing higayon, laing panahon, laing chance nga mamalandong na usab mi, mamati mi sa imong balaang pulong, Ginoo. Dili tanang tao karon na ay panahon na higayon nga makadungog sa imong mensahe apan kami
Karon bulahan Ginoo kay makadungog kami og gitagaan minimo og bag-ong higayon og bag-ong privilege Lord God, opportunity Ginoo. Salamat kaayo. And Lord God, sa dili pa mi magpadayon Ginoo, sa dili pa mi mo proceed or mo move on sa amuang hisgutan karon ining kabuntagon, unas tanan Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Hinlui mi, himo aming takos mamati sa imong pulong, himo aming angayan balaan Ginoo, kay nasayod mi nga ang imong pulong balaan kayo. And then, of course, we pray, tagay mi kasing-kasing madinawaton sa kamatuoran, mapainubsanon, anda magpakorek, madinawaton, unya, willing musunod sa imong pulong, doers or obedient to your words, Lord God. Kay mao ka na imong ipangita, Ginoo. Wala ka nang inahanglan anang mamati lamang, muimin lang, apan ipalabay na dahil pikas dunggan, ba rakuto. Ang imong ipangita, Ginoo, masinugtanon sa imong pulong. Kay diha sa pagkamasinugtanon, matagamtaman na mo ang imong milagro, Ginoo. Lord, again, salamat kaayo. Tagay mi kaalam nga langit no, naron among matugkad imong mensahe karong kabuntagon. And Lord God, among giampo ang kalinaw sa mong unahuna, Ginoo. Aron way laing ma-focus ug masintro ikaw lamang. And this time, Lord God, amo pong gipangayo ang kahibalo, pagpanabot, kaalam, nagikan jud kanimo, lamdag sa Espiritu Santo, Ginoo. Aron among mapalawman imong mensahe. And this time, I cancel, I destroy, I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Walay makabalda karon, walay makasamok, kundili magmadaugon kami kay ikaw nagpatunga, nagpataliwala sa among pagabuhaton karon, Ginoo. Ikaw lamang among iisa, Ginoo. You alone will be glorified. We honor you, we adore you. Walay relihiyon, Ginoo, naabot na-involve ani. Walay pastor, walay tao, walay simbahan. Apan, it's all about Jesus Christ. Ikaw lamang among bayawon, pasidunggan, himayaon, daygon, nining taknas kabuntagon. And Lord God, I pray, tanan nga magtanaw ni kutob sa maabtan ani nga live, Ginoo. Bisan asang kapitan ni maabot, Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong hikap, imong dihog. Ang lihok sa Espiritu Santo imong ipabati sa matag maminaw karon, Ginoo. Salamat Lord sa imong dihog. Kung wala kini, walay kapuslanan among pagabuhaton. So Lord God, you alone, again, you alone will be glorified. Ikaw lang among gi-honor. We glorify your name. We magnify you. And ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Salamat daan sa kadaugan. Let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus' name, Amen. Okay, naabot na tag 200 city ka mga viewers. Last night, naabot na og dali ra kayo 500 plus, no? Siguro daghan og bakante ba? Okay? So, abanti ta. Again and again, ako mong gi-remind nga i-mention inyong mga higala, okay? I-mention inyong mga friends and loved ones in the comment section. Labi na katong mga nagsigi og paningkamot karon pero wala gyud ning uswag, nagkalisod-lisod dinon. Grabe ang paningkamot kayod pero wala gyud may senso, nagkalisod-lisod, naglisod dinon, nya nalayo pas Ginoo. Kay mao niya tong topic karon. Amen. So, abanti ta. Padayon lang bro, pa-shout out bro. God bless kanunay. So, shout out dai si Brad Ralph Rapi Aninaw. Okay, Brad, salamat kay God bless you more. And Sister Mary Gomes from Australia. Thanks for watching. From Cagayan de Oro City, Rusty Nanale Badilla. Ay, Badilla, classmate ako, Brad, daghan. Ting trabaho manggod karon pastor pero salamat sa Ginoo kay makatan-aw ko. Okay, salamat Inday Jenny, Sister Jenny, Gileocam, Kalamba. Anyway, shout out dai no sa mga on duty but still ning hatag mo higayon sa Ginoo karon. Ning dalikyat ba, okay? From Samal Islands, padayon tas kamihan sa Ginoo, Sister Jane Lirasan Kabunok, and also this time watching from Oman. Okay. From Oman, si Sister Charmela Biga Agnes. Okay. Doc Auke. God bless, Pastor. God bless you more, brother. God bless you more. Okay? So, let's start. Okay? Ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, nga atong pamalandungan ni ining kabuntagon. Pamahaw ni. Unya, paniod to. Sunod, panihapon. Anak man na, di man ta mapulaan. Di ba? Kung sa pagkaon sa pisikal, dili ta gusto mo absent igsoon. Okay? Kay gusto ta para mabaskog ta.
samot na igsoon kaning pagkaon sa spiritual. Kay mao ni siya ang gingon nga mao ni ang makahatag natong kalig-on panahon sa mga tentasyon. Panahon sa mga pagsulay mao ni maghatag natong kalig-on nga dili ta madala, no? Dili ta maanod sa mga balod ug unos ginabuhi. As what I have said, igsoon, kung dili ta gusto masipyat sa pamahaw paniudto panihapon, how much more unta dapat aning pulong sa Ginoo nga mao'y makapalig-on, makapahamtong nato spiritually. Okay? Ug mao'y makapalig-on sa tong espirituhanon o kristohanong kinabuhi. Amen. So again, anyway, pasensya na nga dili na ako ma-mention ang uban nagpa-shoutout no kay mao man okay? Pero kung namo importanteng tuyo na ko i-message lang ko kaninga page igsoon. Kay lugaran nato na. Daghang kayo ang uban wala pa na ako naukab ang ubang mensahe dia. Kay daghang kayo. Pero nara joy panahon maukab ko na. Okay? So again, ang atuang topic karon igsoon. Ang atuang teksto, ang atuang pulong sa Ginoo nga atuang pamalandungan karon. Nani makita sa Job, okay? Kay kailangan ta ni Job no. Si Job mao tong grabe og naka-experience og testing. Si Job mao ni ang alagad sa Ginoo nga may nadlukon sa Ginoo matinud-anon. Pero gitistingan sa Ginoo, no? Gitugot sa Ginoo nga ang yawa nay buhaton siyang kinabuhi at panlimitado lang. No? Nay daghang mga kabutangan ni Job nga wala, ang iyang mga anak nga matay apan taliwala sa mga dagkong unos igsoon ning banos ang pinasahi nga panalangin. No? Mas ang kadato ni Job igsoon sa diyang gibless siya pagbalik ni Lord mas nadoble pa, mas ning labaw pa kaysa iyang nawala. Okay? Ang nipuli mas ning daghan pa sa nawala. Yan na si Lord mo bless. Mao na mga igsoon nga ayaw kabalaka if ever nay mawala sa tong kinabuhi. Kay na ipuli si Lord nga mas maayo para nato. Amen. Pero mao lagi ni dili na mao tong topic si Job ra na iyang history. Apan naa lang sa iyang gisulti sa iyang sinulat mao ni atong pamalandungan. So atong pamalandungan karon mga igsoon ang Job kapitulo 36 versikulo 11, okay? Mubo ra man nga verse, okay? Job kapitulo 36 versikulo 11 nagingon diri igsoon. Pasidan-an Job 36:11 nagingon diri, kun mutuman ug molagad sila sa Dios, magpuyo silang malinawon ug mauswagon. Wow. Again, Job kapitulo 36 versikulo 11. Okay? Nagingon diri, kun mutuman ug moalagad sila sa Dios, magpuyo silang malinawon. Aside sa malinawon, apag ug mauswagon, ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining taknaas kabuntagon igsoon. Gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo kung unsa ka importante ning mutuman ta sa balaod sa Ginoo. Gipahinumduman ta sa Ginoo igsoon nining taknaas sa kabuntagon kung unsa ka importante ning mutuman ta sa sugo sa Ginoo. Mutuman ta sa plano sa Ginoo. Mutuman ta sa kabubuton sa Ginoo. Okay? O gitawag og sa pagyuni, mutuman og mualagad sa Dios. Okay? Ipinumduman ta kung unsa ka mahinungdanon or kaimportante ning manglagad ta sa Ginoo. Makigrelasyon ta sa Ginoo. Natay gitawag og personal commitment ni Lord. Natay gitawag og intimate relationship ni Lord. Natay pakiglambigit sa Ginoo igsoon. Natay pakighiusa ni Kristo igsoon. Okay? Mauna karong kamuntagon ipinumduman ta kung unsa ni siya kaimportante. No? Kinahanglan nga mga lagad ta sa Ginoo. Kinahanglan nga mutuman ta sa balaod sa Ginoo. Kinahanglan ta nga musunod ta sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga ang iyang kabubuton mao'y atong sundon, dili ang atong kabubuton, dili ang atong plano, dili ang atong gusto. Bisan unsa ka maayo kanindot sa atong plano atong timan-an igsoon, kung wala na ning subay sa plano sa Ginoo, kung wala na ning sibo sa balaang kasulatan, then sayop gid na kanunay. Kay ang sakto permente ang pulong sa Ginoo. Anything atong decision, atong plano igsoon nga nindot kayo, pero wala gali siya na align. Walay alignment sa word ni Lord, sayop gid na. Dapat nakasibo ta. Dapat naka-align ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Kay mao ni truth, mao ni kamatuoran, mao ni giya na to igsoon alang sa hayag nga ugma ug kinabuhing walay katapusan. Amen. Again, ingon si Job,
kung mutuman ug molagad sila sa Dios, no, naay pagtuman ug naay pag-alagad. Importante na to ni Igsoon. No? Mao ni rason nganong nabuhi ta nining kalibutan. Mao ni rason Igsoon nga ang uban moingon ba nga na-depress kay may pagwala na lang ko nabuhi. No, wala ta na tao. Wala ta nahimugso nining kalibutan na. Nga walay kapuslanan. No, walay pulos, wala. Apan naay purpose. Dili aksidente Igsoon. No? Kay kung wala pa tay kapuslanan unta, walay purpose si Lord. Nalaglag na unta ta, no? Ay what I mean is sa sabakan sa tong inahan, pwede ta nakuhaan nalaglag ta apan nataw ta kay naay katuyuan ang Ginoo. Amen. Mao na nga usa sa katuyuan sa Ginoo Igsoon. Usa sa katuyuan sa atong magbubuhat nganong iya tang gibuhat aron himayaon siya, pasidunggan siya, alagaran siya, sundo na to siya Igsoon, tumano na to iyang gusto, tumano na to iyang plano, iyang kabubuton, maoy dapat natong subayon. Dili natong kaugalingon, plano or gusto, or tinguha, or pangandoy. So si Lord napoy pangandoy para sa atoa. Mao bitaw nga ihatang gitugutan nga mabuhi nining kalibutan na mataw. Kay na siya pangandoy daan, na siya plano. Nagdaladala na taog misyon. Mao nang siya dapat atong tumanon og mga lagad taniya. Kay ngano man sa dayang ato ng buhaton Igsoon, paminaw mo. Sa dayang atong buhaton nga mga lagad ta nga tinud-anay sa Ginoo. Sa dayang atong buhaton Igsoon nga seryosohon na tong relasyon nato sa Ginoo. Aduna tay hingpit nga relasyon sa Ginoo, personal commitment ni Lord nga close kaayo ta. Everyday magpaduol tag maayo sa Ginoo. Natay kahadlok sa Ginoo. Ning tuman ta sa iyang kabubuton, sa iyang plano ug sa iyang sugo unsay resulta. Magpuyo silang malinawon ug mauswagon. Kay dara day ang Yahweh Igsoon. Kana day mutuman ta sa plano sa Ginoo. Mga lagad ta sa Ginoo, matinud-anon ta sa Ginoo Igsoon. Dili ta magbuot-buot sa tong kaugalingong plano. Sundo nato ang kabubuton sa Ginoo, mao din na Yahweh Igsoon alang sa kalinaw ug kauswagan. Sige ngon diro, magpuyo silang malinawon ug mauswagon. Okay? And speaking of mauswagon Igsoon, as what I have said, it's not about money all the time. Okay? Pauswagon ta Igsoon once magmasinugtanon ta sa Ginoo. Naay kauswagan Igsoon sa dihang mga lagad ta sa Ginoo nga tinud-anay. Sa dihang musunod ta sa balaod, sa plano sa Ginoo. Dili ta magamagama og atong balaod mga Igsoon. Ang atong pagkinabuhi kanunay na align ni sibo sa kabubuton sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo Igsoon. Na ay maayong resulta, magpuyo ta nga malinawon ug mauswagon. Abi yung mga Igsoon, kani bitong malinawon ug mauswagon nag-uban siya. Importante ni. Kay dili tanan karon ni uswag malinawon. Amen. Dili tanan karon Igsoon nga naay kauswagan ilang kinabuhi. No naa sila sa pag-asenso kunuhay regarding butang talag material and financial. Makatulog sila og straight. Ang uban Igsoon gubot ang kinabuhi, no? Dili malinawon. Kay way lain nga makahatag og panalangin, kauswagan, grasya nga ubanan sa kalinaw ang Ginoo ra. Ug mo resulta lang na sa Igsoon kung nangalagad tas Ginoong tinud-anay. Kung ning sunod ta sa kabubuton sa Ginoo ning tuman ta. Wa ta nagbuot-buot sa tong kaugalingon atong plano atong gusto kung dili atong gisunod ang Ginoo. Once atong gisunod ang Ginoo Igsoon. Yang balaod atong gisunod Igsoon ang atong pagkinabuhi nalain sa pulong sa Ginoo. Magpuyo ta nga malinawon ug mauswagon, no? As what I have said, dili tanan ni uswag malinawon apan kung nagsunod ta sa Ginoo yang kabubuton. Nangalagad ta niyang matinud-anon, sigurado nga muuswag ta uban sa pagkamalinawon. And as what I have said, magisgot tag ni uswag lagi na iyang pamuyo. It's not about money. Dara ang tinuod nga kauswagan Igsoon, ako ning balikon ha. I believe ako na ning na-share niyo pero akong balikon. Ang tinuod nga kauswagan nga gikan sa kaytas-an mao ni ang giingon ni Juan. Juan kapitulo 3 bersikulo 2. Listen carefully. Ingon diri si Juan Igsoon. Minahal kong higala, nagampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang. Mao ni mga kauswagan nga gikan sa Ginoo. Giampo ni Juan ngadto sa mga higala niya, mga Kristohanon. Okay? Or ngadto sa mga katawhan. Ingon si Juan Igsoon, minahal kong higala, nagampo ako nga anaa ka sa maayong kahimtang. Mao ni una nga package. Mao ni una Igsoon nga kauswagan nga gikan sa Ginoo. Maayong kahimtang.
Okay? Maayong kahimtang maybe regarding financial, stable ta. Ginagmay pero kanunay. Maayong kahimtang na na. Okay? Maayong kahimtang tungod kay ang imong pamilya is naay kalinaw. Okay? Ang imong pamilya is dili gubot. Maayong kahimtang na. Ang imong pamilya, igsoon, is nangalagad mo sa Ginoo, maayong kahimtang na. Okay? Second is maayong panglawas. Apil na po ni. Mao ni mga kauswagan. Part sa kauswagan nga ihatag sa Ginoo, apil ng maayong panglawas. Amen. Kay magunsa man ang nakay daghang kwarta pero padung ra sa ospital. Magunsa man ang daghang kwarta pero padung ra sa maintenance. Magunsa man ang daghang kwarta igsoon balik-balik og ka sa ospital kada buwan or ibutang talag og kada semana. Kay magsigi kag pa-dialysis or unsa man diha. Kauswagan nga giingon sa Ginoo nga pinasikad sa balaang kasulatan nga dili gikan nako una, maayo atong kahimtang. Again, as what I have said, maybe stable ta financially, materially, emotionally, or something ano, maayo man tong kahimtang. Okay? Na kay utang, na kay kabayad. Or wala ba kay utang, kay naimpas na, maayong kahimtang na. Aside from that, maayong panglawas. Kailain po kay Exxon nga daghang kay tagkwarta nagbanig og sam nang magbanig tagkwarta pero naka-oxygen ta. Nagbanig tagkwarta pero nagbanig na pug ka kay naghigda na lang. Okay? So maayong kahimtang, maayong panglawas pero but I'm not saying nga nay naghigda dili maayong panglawas. Wa mo panalangin sa Ginoo. Okay? Naapoy katuyuan si Lord sa tanan. Apan mao lagi ni gideclare man ni Juan, no, ang klase sa blessing. Actually, this time ning release si Juan og blessing in prayer. Nag-declare siya og blessing. Ang iyang gi-release una, maayong kahimtang, maayong panglawas. Ug ang ikatulo mao ni, maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Mao ni ang mga kauswagan nga tinuod. Maayong kahimtang, maayong panglawas og duol sa Ginoo. Maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. Mao ni, maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. It means nga imong spiritual life, imong relasyon sa Ginoo igsoon duol. Hingpit. Kay dili tanan ning uswag, dili tanan naay maayong kahimtang daghang kwarta duol sa Ginoo. Daghan kayo igsoon og daghang kwarta. Lagmig sakyanan, milyon-milyon ang balay, daghang property, pero layo sa Ginoo. Sa tinuod lang igsoon dili man na maayo makaluwas na to. Mao bitan ingon si Jesus magunsa man kung maangko na to bisan ang tibuok kalibutan. Apan atong kalag mapildi po dito sa impierno. What matters most is our relationship with Jesus Christ. Okay? At the end of the day, sa adlaw sa dakong hukom, sa katapusan, sa final judgment, dili atong mga Ferrari makaatubang sa Ginoo, dili atong mga sports car, mga sakyanan atong mahal kayo. Dili ang ato ang kwarta, bahandi, property, balay, atong mga nindot nga balay da, bilyon, milyon. Kung dili atong relasyon sa Ginoo, atong pagkamatinud-anon sa Ginoo, samtang napatay kinabuhi, samtang nagpuyo pa ta nining kalibutan. Kumusta atong relasyon sa Ginoo? No? Mao na igsoon. Mao na ang tinuod nga blessing nga giingon dito ni Job. Nga kung matinud-anon ta sa Ginoo, kung masinugtanon ta sa sugo sa Ginoo. Amen. Kung natay kadlok sa Ginoo, kung nangalagad ta sa Ginoo, no? Ang giingon rin ni Job is kuan man. Kung mutuman ta nya moalagad ta sa Dios, okay? Unsay resulta? Magpuyo ta nga malinawon unya mauswagon. Ang kalinaw ra ba igsoon kay dili na mapalit og kwarta. Daghan kay as what I have said, igsoon, daghan kay dato kwartahan pero way kalinaw. Dugay makatulog, dili diretso-diretso makatulog kay maginuktok pa. Kay napay daghang problema giatubang pero nay kwarta, no? So in other words, dili na siya blessing gikan sa Ginoo kay ang blessing gikan sa Ginoo mag-uban ning duha, kauswagan plus kalinaw. Amen. Kauswagan plus kalinaw. Ug mahitabo lang na siya kung tinud-anay tang mga lagad sa Ginoo. Atong giseryoso atong relasyon sa Ginoo. May tabo lang ni sa igsoon kung mutuman ta sa sugo, balaod sa Ginoo. Apan kung atong i-violate ang balaod ni Lord, ang Biblia, ang balaang kasulatan, kay magbuot-buot na sa atong gusto, atong sundon atong pagbati nga bati nga gikan sa dughan nato nga bakakon, atong kasing-kasing. Naay posibilidad nga makuha nimo ang kauswagan, ibutang talag financial pero wa kay kalinaw. Amen. Naay posibilidad nga ma-attain nimo, makabuot nimo imong pangandoy kay ang dugo og singot nimo grabing tulo igsoon kay nangandoy kag ayo nya. Bright baya pug ka. Naay dakong posibilidad nga imong makabuot imong pangandoy og tinguha imong ambisyon. Apan wala lang kay kalinaw. Kay ngano man nag-struggle maka sa imong relationship ni Lord. Sugot day mo nga na igsoon.
nagbanig mo kwarta pero layo ka sa Ginoo. Sugot day mo igsoon. Wag tuo nimo kwarta. Way problema sa financial. Way problema sa mga unsa may mga sakyanan. In other words, sa kalibutanong kalipay, sa kalibutanong bahin, we live kana bitang let's say convenient life. Okay? Pero ning kang ata, ning distansya ta, ning palayo na tas Ginoo, sugot na ta na igsoon. Ako ning balik-balikan igsoon magunsa man. Mangko nimong daghang property kabtangan, milyon, bilyon, trilyon. Bisan pagtibok kalibutan maimo igsoon, pero di nakapalit sa kaluwasan. Dili na maoy mo atubang na to atong mga bahandi atong mga achievements ang atong kalampusan pag-asenso. Ang mga material nga butang tanan temporaryo ra na. Okay? No? Atong relasyon sa Ginoo is what matters most. Amen. Mo na nga gidasig ta karong kabuntagon ni Job. Okay? Ingon si Job igsoon nga kung mutuman lamang kita ug moalagad sa Dios nga buhi, moalagad sa labawong makagagahom, adunay hingpit nga relasyon ni Kristo, seryosoho nato ang mga lagad sa Ginoo, dili lang nato salin-salinan mantinilan igsoon magsige taglit kada simba kay basta balang makasimba. No, atong seryosohon, atong klarohon atong relasyon sa Ginoo igsoon, mutuman ta sa iyang balaod kung ato nang buhaton unsay gitubag, magpuyo ta nga malinawon ug magmauswagon. Kana lang kalinaw igsoon, grabe na nga panalangin. Amen. Kalinaw plus kauswagan pa. Kauswagan nga uban sa kalinaw. Sakto ang gingon ni Job kay mao po na giingon ni Jeremias. Jeremiah 29:11 mao ni plano sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo for us nga mo prosper ta, not to harm us, no? Sa ato pa naay kalinaw. Kung ingon ta og ning prosper ta financially nya way kalinaw, dili na panalangin sa Ginoo. Kaya ang gingon ni Job igsoon, kung magmatinud-anon ta, okay, mahinadlukon sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo nya mutuman sa iyang sugo, pauswagon ta unya uban sa kalinaw. Sakto ang Jeremiah, i-prosper ta nya not to harm us, no? Kay kung walay kalinaw, it means nga ni harm ta sa atong pagka-prosper, dili na panalangin sa Ginoo. Ug ako ning ibalik-balik igsoon, kay nay nangutanan nako sa comment section atong niaging mga adlaw. Ngano ni pastor nga naa malagi tanan nga mga dili honest, wala mga lagad sa Ginoo, badlungon sa katilingban pero ni asinso daw financially. So akong gitubag igsoon mao ni, dili tanang gitawag nato og panalangin gikan sa Ginoo. Ang yawa, ang demonyo pwede makahatag na to kwarta, makapalambo na to. Nakay ebidensya pastor? Yes, naa. Matod pa sa pulong sa Ginoo igsoon nagaingon diha. Even the devil himself disguised as an angel of light. Bisan daw si Satanas, ang yawa, pwede siya mahimong anghel sa kahayag. Sa ato pa din mga igsoon, kung ang Ginoo muayo og masakiton, pwede sad siya muayo. Kung ang Ginoo mo palambo, mo pasinso, ang yawa pwede ta palamboon og pasinson pero malayo lang ta sa Ginoo. Ang atong kinabuhi lang, atong pagkinabuhi, wala ning uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mao na diferensya, no? Apan kung nangalagad ta sa Ginoong matinud-anon, ning sunod ta sa Ginoo mga igsoon nga kana bitawng iyang plano gyud atong gisunod, dili atong kaugalingong plano. Unya ni sunod ta sa iyang balaod, sa iyang gusto igsoon, muuswag ta uban sa kalinaw. Ug unsa atong kauswagan nga tinuod, ang giingon ni Juan sa 3 John chapter 2, verse 2. Sige ingon igsoon, maayong muuswag ta nga maayo atong kahimtang, maayong panglawas, og duol ta sa Ginoo, maayo ta sa espirituhanong kinabuhi. Kanang tulo, mauna kana siya complete package. Kanang tulo mao na gitawag og kompletong panalangin kagikan sa Ginoo. Ang Ginoo dili mohatag og panalangin kauswagan nga puno pud ka sa kagubot. Kung dili kauswagan sa gingon ni Job, kauswagan og kalinaw. Again, Jeremiah 29:11 unsa man na mao ni tinuod nga panalangin. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Not to harm you kay ang prosperity nga itugot sa Ginoo na may kalinaw, dili man kagubot, so dili ta ma-harm. Kung dili maduol ta sa Ginoo. I-bless ta financially, materially, or unsa man nga mga property hatag sa Ginoo nato. At the same time, duol ta sa Ginoo. Okay? To give us hope, paglaom, and a future, bright future. Mauna ang panalangin gikan sa Ginoo. Hayag nga kaugmaon uban sa kalinaw.
Mao na inindot mo na tinuod igsoon kay sama sa gingon igsoon. Magunsa man lagi na daghan tag kwarta pero di ta malinawon. Nganong na may kay sa tinuod lang mga igsoon, money is not really the sum of all happiness. Ang kwarta igsoon dili gyud ka makaingon nga mao ni siya tubag. Mao ni siya ang tinuod nga kalipay. Although ang kwarta makahatag og kalipay kay makapalit ka bisag unsay mong gusto, pero kung mo maghisgot tag genuine joy or genuine, let's say, happiness, dili na sa kwarta. Ang tinuod nga maghatag na to kalipay igsoon makapokompleto ka ng kalipay nga gikan sa Ginoo. Amen. Magunsa man lagi na, no? Kay kung ang imong kalipay igsoon kwarta ra, imo wa kay Ginoo, nay posibilidad igsoon nga malipayon ka pero wa kay kalinaw. Nganong daghan naghikog nga milyonaryo. Nganong daghan kwartahan arangan, ang uban pagyud mga celebrity naghikog nga naa may kwarta. Tungod kay naa sila'y kwarta pero wa siya kalinaw. Kay kung naa pa sila'y kalinaw, di sila maghikog. Ingana si Lord mo bless. Mo bless si Lord igsoon, tagaan tag kauswagan uban sa kalinaw. Ug mahitabo na siya sa dihang atong timan-an ang ingon ni Job. Kung mutuman ta sa iyang sugo, mutuman ta sa plano sa Ginoo, musunod ta sa kabubuton sa Ginoo, mga lagad ta moalagad sila sa Dios. Mga lagad ta sa Ginoo. So mo na igsoon ako mong gi-encourage, no? Kanusa man ta, og naay mga nagtan-aw karon diri nga ang inyong relasyon sa Ginoo ay klaro on and off. Kanusa man ta magtinud-anay. Kanusa man ta mo seryoso sa Ginoo. Kanusa man nato perminti lang undangon ang pagmantinil sa Ginoo. Igsoon kung gusto tag kauswagan uban sa kalinaw, seryosoho nato ang Dios sa kalinaw. He is the Prince of Peace. Amen. Kung gusto tag tinud-anay panalangin nga complete package, panalangin sa maayong kahimtang uban sa maayong panglawas ug duol ta sa Ginoo. Kung gusto tag ingana nga klase sa panalangin, atong seryosohon ang Diyos sa panalangin. Amen. Siya ang Diyos sa panalangin, siya ang Diyos sa kalinaw. Hangto di na to siya klaroon, seryosohon. Posible nga mo asinso ta financially, materially, pero wa tay kalinaw. Daghang gubot, daghang bikil. Di ka mahiluna na conflict. Apan ang panalangin nga gikan sa Ginoo, kauswagan inubanan sa kalinaw. Perting lamia, perting ninduta. Og mo resulta na siya sa diyang maninuod ta sa pagpangalagad sa Ginoo. No, seryosohon na to ang mga lagad sa Ginoo, dili na to siya mantinilan. Taliwala sa atong kabisi, muhatag tag panahon sa Ginoo. Di abito ko'y kachat igsoon nga siman. Nunya, hingon siya, busy jud kay ko diri pastor, kay na ako sa barko, mauni mauna. Niya ako may sibli, nag-mentor niya, samtang na siya sa barko. Sige, may bawas-bawas. Nami conversation. Yan nga na. Nga, na siya struggle. Ang iyang gishare na kong struggle is kanamang lust of the flesh, okay? Nga usay, matintal daw siya sa mga mutanaw siya porn, mga hubo-hubo ba? Lalaki siya. Di lang ako isulti ang ngalan. Siman siya. Ako siyang inan nga, Brad, nagtuo ko nga matintal ka na tungod kay kuwang kag panahon sa Ginoo. Ako siyang inan nga, Brad, ingana ko sa una, ako anang kinabuhi, kanang hilig og porn, hilig og mga skandal, ako anang life. Pero sa dihang nakigrelasyon ko sa Ginoo niya, ning commit ko ni Lord niya, naadyo ko'y quality time with the Lord. Every day, babad ko sa presensya sa Ginoo, naka-charge ko, naka-full charge ko kanunay sa presence ni Lord. So dili ko malubat panahon sa tentasyon. Akong gingana siya igsoon. No? Nya mauto nga ningingon siya, maudyo ni, tinuod yun na pastor kay busy kay ko diri, nya maulaw ko, muampo kay makitaan ko sa ako ang mga higala, ako ang mga kauban sa trabaho, maulaw ko. Abi yung mga igsoon niyang gihimo adto siya CR. Kay gusto man jud siya maka-overcome sa mga struggle niya. So ang iyang gihimo igsoon na siya sa CR adto siya magsigigampo. Moingon siya nako nga, Pastor, salamat sa imong advice. Karon na ako sa CR, Pastor. Chat you later. Magampo sa ko diri sa CR. So mangil ra ko ingon nga nalibang ko pero nagampo ko. Ako sing gingana igsoon, no? Iyang giseryoso. Okay? Di dayta pwede igsoon nga natas trabaho mo seryoso tas Ginoo pwede man. Di ba rin pwede nga sa atong pagtrabaho, pagnegosyo, pag-eskwela, ikson, dili na to seryosohon si Lord. Pwede man. It's all about time management. Kay until, dili ta magseryoso ni Lord. Dili na to matagamtaman ang kauswagan nga inubanan sa kalinaw. Nya lahir ba ning kalinaw nga gikan sa Ginoo, kabalo na ta.
Ang kalinaw nga gikan sa Ginoo mga igsoon pinasahi. Dili siya may kumpara sa kalinaw ug kalipay nga kalibutanon. Nindot kaayo nga kalinaw igsoon. Amen. Again, kung gusto ta nga atong kinabuhi makasinati tag kauswagan. Kaswagan, it means i-bless ta ni Lord sa maayong kahimtang. I-bless ta ni Lord sa maayong panglawas. I-bless ta ni Lord nga mas muduol pagid ta niya. Mo na full package no nga blessing. Ang atong buhaton igsoon tinud-o na to ang Ginoo. Mga lagad ta nga dili na tumantinilan ang Ginoo. Dili na to nga okay ra ni basta lang nakaampo, basta lang naka-prayer meeting, basta lang nakasimba no ayaw nga na. Seryosoha si Lord. Once makita sa Ginoo nga imo siyang giseryoso. Once makita sa Ginoo nga imo siyang giklaro giseryoso. Tinud-anay, tinuuray ang imong pagsunod, pag-alagad. Diha nimo matagamtaman ang talagsaon nga kauswagan, panalangin, grasya, pabor, inubanan sa kalipay sa imong dughan. Mao nay tinuod nga panalangin. Kay sama sa kung giingon ganina dili tanan ni uswag financially, materially, malinawo na. Daghang dato naghikob. Daghang kwartahan niya gubot ang pamilya. Sige away. No? Guba, broken family pero dato ngano man na tungod kay puro ra sila uswag kalibutanon pero way kalinaw nga gikan sa Ginoo. Ang tinuod nga panalangin nga gusto ipasinati sa Ginoo nimo igsoon karong buntaga. Nato nga mga Kristohanon, pauswagon ta. Panalanginan ta ni Lord. Labaw tanan naay kalinaw. Okay? Kung natay kalinaw mga igsoon diha ta makabati og contentment. Naay kalinaw it means mga igsoon bisang ginagmay ra ang nanato kontento ta. Kay natay kalinaw. Amen. Malipayon ta sa bisag unsa ang naabot nato. Mao nay kalinaw. Kamao ta makontento sa tanan nga gihatag sa Ginoo nato. Kay nga tong una-una, bahala ginagmay lang ning akuha karon. Dili na ko i-compare sa uban nga dinagko. Kay kung kasaligan ko o kapiyalan aning ginagmay, piyalan naman sad ko sa Ginoo dinagko. Ang ana atong mindset ngano man kay kana nga panalangin nga naa nato gikan man sa Ginoo. Ni uswag ta dili lang ingon nga ni uswag kaayo apan ang importante ni uswag uban sa kalinaw. Kay ang kalinaw dili na mapalit og usa ka milyon. Amen. Dili na basta-basta mapalit ang kalinaw. Kay kung mapalit pa ng kalinaw, ang katong mga dato kayo, nganong naay katong mga dato nga naghikog, nganong namatay man, nganong naghikog man sila, nga milyonaryo man sila. Tungod kay ang kalinaw, dili nila mapalit. Kay ang kalinaw, ang tinud-anay kalinaw, ato na nang matagamtaman, gikan sa prinsipe sa kalinaw, nga mao si Hesukristo. So kung gusto nato mabatunan ang kalinaw, kalipay, kauswagan, seryosoho na to ang Ginoo. Unsa man iyang balaod sa iyang pulong? Unsa ang gibawal gidili sa Ginoo sa iyang pulong? Ayaw buhata. Unsa ang wala gikahimaya sa Ginoo? Ayaw buhata. Unsa ang gisugo sa Ginoo? Buhata. Unsa ang kabubuton, gusto, plano sa Ginoo? Buhata. Kung ato nang himuon igsoon, sigurado nga musunod ang giingon niya, gisaad ni niya igsoon sa iyang pulong. Musunod ang kauswagan. Apil na sa kauswagan igsoon kanang kaluwasan sa atong pamilya. Apil na ng kabag-uhan sa atong bana. Apil na ng kalinaw sa atong panimalay. Apil na ng magkayusa mong tanan mga lagad sa Ginoo. Apil na ng ang imong utang mabayran. Apil na ng kanang balatian nimo karon makabaton og kaayuhan kay ningon na balaan kasulatan, mayong panglawas. Apil na maunay panalangin nga gikan sa Ginoo. Maayo imong kahimtang, maayo imong panglawas. Duol pa jud kayo ka sa Ginoo. Napadjud kay kalinaw sa imong kasing-kasing. Wala na kay pangitaon ka sa panalangin sa Ginoo. Apan ang Yahweh mao lagi ni, tinuduo nato si Lord. Seryosoho nato si Lord. Ug naay mga buluhaton sa Ginoo basta na ay higayon, hala, dalikyat. Amen. Magbabad ta sa presensya sa Ginoo. Kung busy kay Gaigson, dapat wise ka, busy karong adlaw. Sayo pa lang sa buntag pagsulo na ni Lord, pag-date. Wa pa kamatay imong pares, imong anak, hala. Mao na buhaton na mo ani magyahay lang mig luhod igsoon. Kung asawa nakita na ko nagluhod ako akong anak to apo dito. Iyahay lang mi igsoon, wala mi pakialamay. Sayo sa buntag lumba mi og babad, lumba mi gakos sa Ginoo. Kay diha mao nay sikreto na mo igsoon, kay naa diha ang panalangin, naa diha ang pabor, naa diha ang kalinaw taliwala sa kagubot
Nagkaguliyang na ang tanang tao sa kalibutan. Apan ikaw, chill, relax, kayang kalinaw sa Ginoo. Naa sa imong kasing-kasing. Amen? Mauna yung mayong benepisyo sa dihang atong tinudon si Lord. Ato siyang seryosohon. Ang atong relasyon sa Ginoo, atong atimanon, atong amumahon, igsoon. Amen? Atong klaruhon ang atong relasyon sa Ginoo. Atong sundon ang iyang balaod. Ang iyang gibawal, di na to buhaton. Ang gidili, bahalag labing lami. Dili na to buhaton, dili na to sundon. Kung dili, atong sundon lamang ang kabubuton, ang kagustuhan, ang plano sa Ginoo. Kaya ang resulta nga kauswagan o kalinaw, mosunod. Inighuman nato ang nagsunod po niya. Kung atong buhaton na matinud-anon ta sa Ginoo, atong klaruhon tong relasyon sa Ginoo, aduna tay kahadlok sa Ginoo, aduna tay hingpit nga relasyon sa Ginoo, mosunod ang gisaad siyang pulong nga kauswagan uban sa kalinaw. Amen. Ingana kalami ning mga lagad sa Ginoo nga tinud-anay. Ako lang igsoon. Base sa among experience sa akong asawa igsoon. Experience akong asawa ug ako, grabe. Kami kabalo na mo nag full time wala mi mga trabaho. Last year ba to o the other year pag yun nga nag-struggle mi financially kay kanila ging wala mi mga trabaho ba niya di lalim mga mastor, di lalim mga lagad sa Ginoo igsoon. Mao na nga naluoy ko ng uban nga mamasagil nga pastor daw ng warta nagsalig og abulo. Yes, natay daghang members diri pero matod pa sa iCare Ministry nabilong mi sa Poorest of the Poor. Ang kaning mga members na to diri igsoon walay mga professional ani. Aw naa mga usa nay maestro sa may uban diha sa duha ra man siguro sila. No? Ingana walay mga ingon nga professional kasagaran diri mananagat. Panday nya wala po'y trabaho, wa po'y klarong trabaho. Dili pod permanente. So ingon tong taga iCare Ministry nabilong mi sa Poorest of the Poor. Nya mao nang magkatawa ko ng uban ingon nga nagsalig abuloy asa may saligan mao to nga nag-struggle mi financially before sa akong wife. Nag-contact na akong wife sa iyang amo sa Hong Kong kay 23 years in abroad man na siya, 23 years from Singapore and Hong Kong. Mao na nakasa na nga pwede na siya mobalik apan namalandong love unsa man ni. Ato kang hagiton ang Ginoo. Akong giingna nagsabot yun mi, nagistorya mi, nagatubang mi. Sa man ni, atong hagiton si Lord saad sa Ginoo nga mauni di ta pasagdan. Basta matinud-anon lang tatong klaro no. Sige, pamahala ni. Mao na mga igsoon pero among nabantayan igsoon. Naay kauswagan nga iyang gipasinati namo. Ginagmay na usay ginagmay pero kanunay lain-lain ang gigamit sa Ginoo. Gikan wa man may gisaligan igsoon labi na karon nga nag-independente mi. Ako may head pastor jud ko. Naka-register mig own sec registration. Wala mi gisaligan igsoon si Lord ra. No, wala ang uban gipasakidlan mi laing simbahan ning ari na mo ba. Miingon nga akong asawa may gistoryahan siya pastora kinsa day sponsor ninyo pariner daw kay ngano daw nakatukod mig simbahan ngani nganong nakatukod mig balay nakapalit mig property wala pero sa dihang among gitudo ang among relasyon sa Ginoo nagsubay lang mis kabubuton sa Ginoo igsoon mao gini akong testimony living testimony ko ani maong isog ko mo share ani amo lang gisunod ang Ginoo igsoon ang tabang sa Ginoo gikan sa amihanan kasadpan silangan unsa man north south east west. Maunay among source igsoon bisag kinsa nga tawo gigamit sa Ginoo nakurat mi. Nay moingon pastor gikonbiktar ko ni Lord nga mauni. Pastor, pwede ko mangayo sa imong complete name. Pastor, pwede ko mangayo sa imong bangko. Pastor, daghan kayo. Ha? Ngano man ni? Pastor, gikonbiktar ko ni Lord mauni, gi-reveal ni Lord nga mauni. Gi-impress ni Lord nga mauni. Mauni igsoon nga naingan nimi. Tanan pabor sa Ginoo. Pero among gihimo unsa man? Ang among gihimo igsoon is giseryoso lang namo si Lord. Among gitinuod gyud na ami intention nga ang ministry nga gipiyal ni Lord dili na mo mantinilan. Among hagiton si Lord, we walk by faith and not by sight. Wala mi nagdepende sa mga krisis sa among makita og madungog. Nagdepende mi sa Ginoo kay ang akong Dios milagroso. Our God is a great provider, Jehovah Jireh. Amen. Mo nang wa mi pasagdi matingami nganong naay mi ngani. Nganong di magundang ang tubod perminti tungod ni sa Ginoo. Aside from that, napajud mi kalinaw. Kalinaw mga igsoon, chill rami kanunay. Na mga kagubot, chill rami, magkatawa rami. Nga naman, ingana ang blessing ni Lord nga morsulta kung masinugtanon ta, kung atong giseryoso atong pagpangalagad sa Ginoo, kung atong gisunod iyang balaod. Nya kami igsoon dili gyud mi mo tolerate og dishonesty. Manang usahay kontrahan mi sa una sa akong asawa
Kay mo barog jud mi ang mga butbot bakak amo nang i-expose. Di gyud mi ganag bakak igsoon mao nang nay musuko na mo. Pero gilabanan mi sa Ginoo. Daghan kay nigbibi-ay no maning daog napadyoy istorya igsoon ngingon nga kanang simbahan mo mabungkag pero karon ni uswa Ginoo nag-anam og ka develop gi-renovate man ni nato atong church igsoon nay mga gipanggamit sa Ginoo nga bisag kinsa lang igsoon nag-anam-anam nakapulpit na ta nya sunod gaplano mi nga grasya sa Ginoo nagtigom-tigom ta para sa tiles ana among gianam-anam ba among nakita nga slowly but surely gipakita sa Ginoo ang resulta kung matinud-anon ta niya. Gipakita ni Lord ang resulta, ang bunga kung ato ang motibo is pang Ginoo gyud. Karon ning wali ko akong motibo para sa kamayaan sa Ginoo for salvation. Wala na ilain pa nat way magdili para pangwarta. So akong nakita nga si Lord mulihok gyud. So tinuod ang giingon ni Job igsoon nga kung ato lang tumano ng mga sugo sa Ginoo balaod, unya mo alagad taniya sa tinud-anay na ay moabot nga kauswagan uban sa kalinaw. Amen. Mao na ang tinuod nga panalangin. Naapa imong gipanginahanglan, maayo imong kahimtang, maayo imong panglawas, duol ug uhaw pagid ka sa Ginoo. Ang atong kinabuhi nahimo pa jung panalangin. Even me igsoon dili ko ka imagine. Again ako mong tagaan sa akong account James M Dumano na ako'y nakapinpost diha mga testimonies sa mga na-bless. Grabe ang ilang gibuhat sa Ginoo silang kinabuhi. Sukan nga naa sila ani nga page daghan mga testimony. Ya me personally igsoon daghan di ko ka-imagine. Daghan kay mga kriminal, adik-adik, drug lord. Grabe og mga kaso igsoon nga mingsunod sa Ginoo. Nga ako'y instrumento ni Lord para nila, no? So nakaingon ko wow, blessing man gyapon no. Ingana ang grasya, ang pabor sa Ginoo. Once matinud-anon tang mga lagad sa Ginoo, naagi resulta. So tinuod ang giingon ni Job igsoon. Again, ang giingon ni Job sa atong teksto, Job 36:11, kun mutuman og moalagad sila sa Dios, mutuman. Obedient lang ta no? Obedient ta, doers ta sa word ni Lord. Nya moalagad ta niya nga tinud-anay, magpuyo ta, no? Magpuyo ta nining kalibutan nga malinawon ug mauswagon. Nag-uban, malinaw nay kalinaw ug nay kauswagan. Perting ninduta. Ug ang pulong sa Ginoo dili bakakon. Amo ning nasinati karon. Ingon ang balang kasulatan nga mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Ginoo mobarog jud na, mulungtad hangtod sa walay katapusan. So unsa pa may gidugay-dugayan nato igsoon? Kung gusto ta makabaton og kauswagan, uban sa kalinaw, kaluwasan sa pamilya, apil naman na sa kauswagan. Okay? Kabag-uhan sa imong bana, asawa, ginikanan, anak, apil na sa kauswagan. Part na sa kauswagan igsoon, uban sa kalinaw. Ang atong buhaton karon igsoon, tinud-o nato ang pagpangalagad sa Ginoo. Seryosuho nato si Lord igsoon, dili nato mantinilan. No, atong pasidunggan si Lord in everything we do, dapat mag-glorify si Lord. Amen. Atong tinud-on ug atong sundon ang balaod sa Ginoo. Sa diyang ato ng buhaton, ang iyang saad nga kauswagan uban sa kalinaw, sigurado nga atong matagamtaman. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you for your word this morning. Salamat Ginoo sa imong mensahe. Ug salamat usab sa imong presensya. Thank you for the words of wisdom nga imong gipasinati kanamo Ginoo. Imo ming gipahinumduman nga ang Yahweh sa kauswagan nga puno sa kalinaw. Kanang amo kang tinud-on sa pagpangalagad Ginoo. Kanang amo kang seryosohon, among sundon, imong balaod, imong sugo. Kanang dili mi mo compromise sa kalibutan, kung dili maglakaw mi sa pagkabalaan, magkinabuhi mi nga nagsubay sa imong pulong, imong kabubuton, kay maunay susi, maunay Yahweh sa kauswagan uban sa kalinaw. Lord, tabangi usab kami, wala kami mahimo kung wala ikaw. Akong giampo ta ng mga viewers karon Lord nga magkupot ka silang kinabuhi. Guniti mi Ginoo. Tabangi mi Ginoo. Hatagi mi kadasig Ginoo nga maninuod pagpangalagad nimo, nga dili kanamo mantinilan, apan kung dili seryosohon kanamo Ginoo. Kay kung amo kang seryosohon matud pa sa imong saad, kung amo kang sundon tinud-on, na ay kauswagan uban sa kalinaw nga among matagamtaman, uban sa among tibuok panimalay. Lord God, mauna among gipangayo, gipangandoy Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong pagpahinumdum kanamo nining kabuntagon. I pray nga dili kini mo labay kawang lamang apan amo ning kinabuhion. Ug kani nga mensahe nga among nadungog karon Ginoo, mao ni maghatod namo sa tinuod nga kauswagan nga uban sa kalinaw. Mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga mabungahon
labaw sa tanan maghatod sa kinabuhing walay katapusan. Father God, wala ko kabalo Ginoo unsay sitwasyon karon sa mga nagtan-aw ani Ginoo. Wala ko kabalo sa ilang struggle, but Lord, I pray nga imo silang tabangan Ginoo. Nga maybe ang uban diri Ginoo nang ningkamot og ayo wala nay time nimo kay naay giapas utang, but Lord tabangi sila Ginoo. Nga taliwala sa ilang kabisi Ginoo, mas maglabaw unta ang ilahang panahon nimo nga na sila quality time nimo Lord God, nga mangita gud sila paagi Ginoo, nga makahatag sila quality time nimo kay mao nay sikreto Ginoo sa kauswagan, mao na imong gipangita Ginoo, mao na imong gipangandoy kanamo ingon nga ikaw ang among amahan ug kami ang imong mga anak. Naningkamot ka, nangandoy ka, nangandoy ka Ginoo, nagtinguha ka nga unta na ami quality time one-on-one nimo Ginoo. So Lord, tabangi mi Ginoo, wala mi mahimo kung wala ikaw. I-restore, i-refresh among first love nimo, among fire, among kadasi Ginoo. Kay gusto mi Ginoo nga tinud-on ka namo, gusto mi Ginoo nga seryosohon ka namo, gusto mi Ginoo nga among sundon lamang imong balaod, imong pulong, dili ang among pagbuot, kung dili ang imong pagbuot aron ang imong gisaan nga kauswagan uban sa kalinaw among matagamtaman. Right now Lord God, I pray to all of the viewers nga unta in Jesus name I declare it Lord God, in my mouth, in the name of Jesus Christ. Maangkon unta namo, maangkon gyud namo Ginoo in Jesus name ang kauswagan uban sa kalinaw. Dili nang muuswag ra mi financial, kwarta ra, material ra, apan wa mi kalinaw kay nalayo sa minimo, apan malaglag usab mi. Apan Lord tuguti nga muuswag mi sa lain-laing areas among kinabuhi, at the same time adunay kalinaw nga among kasing-kasing Ginoo. Malipayon mi nga mga lagad kanimo. Lord, salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, thank you for your presence and thank you for your word. Salamat, Holy Spirit. This time, Lord God, we continue to pray sa mga OFW, mga seaman. Especially, Lord, among giampo karon ang mga igsoon na mga nasa laing-laing nasod nga naka-permanent address na, Lord God. Basta ang amuang mga higala igsoon nga naaron sa laing nasod, I pray, padayon ka pagpamuhat nila. Pabor, Ginoo, we declare favor in Jesus' name. Blessing, promotion, sa ilang trabaho, Lord God, I pray favor sa ilang amo. And i-level up pagid Ginoo, ipaangat pagid sila, pasinsuha pa Lord in Jesus name. But Lord, I pray also nga dili sila malipat sa blessing. Dili sila malipat sa kwarta, magsige na lang sila tigom, sige gukod sa kwarta, apan nay nabiyaan nila ilang relasyon nimo. But let it be Lord God, despite of their busy day, busy schedule, still they will spend quality time with you in prayer and meditating your word like this, maminaw sa imong pulong og magdaig kanimo, mag-awit kanimo kanunay. Kay ana nga paagi naka full charge sila Ginoo. Hatag sila og quality time nimo Lord God. Na sila personal devotion, commitment nimo Ginoo in Jesus name. Because at the end of the day, mao gyud na ang among puhunan, dili ang kwarta ang matubang namo sa adlaw sa hukmanan. So Lord, tabangi sila. I pray nga na sila uhaw sila sa presensya nimo, gutom sa imong pulong kanunay Ginoo. Excited sila Ginoo sa imong presensya every day in Jesus name. And again, I pray dili sila malipat sa blessing, but ilang hinumduman ang blesser, knowing nga ang ilang mga nahimutangan karon or ang panalangin ng imong gipiyal, ang ilang naa karon Ginoo, imo ra nang gipiyal nila, ikaw ang tinuod nga tag-iya, walay ila. So Lord, ayaw itugot nga malimtan kanila in Jesus name. And Lord, again, tagaysad silang mayong panglawas, tagaysad silang proteksyon, labi na nga ang uban layo silang pamilya. Panahon nga mingawon sila, i-comfort sila Lord God, ipabati imong gakos kay maunay makapagaan sa among kamingaw ug pag-antos. Again, panalipdi sila gikan sa lain-laing atake sa kaaway. I pray for your precious and holy blood magatabo nila in Jesus name. Thank you God. Lord, salamat kayo. Again, imong pulong, salamat. Imong mensahe, imong presensya. Holy Spirit, thank you so much. This time, Lord God, magpaabot na lamang kami sa mga milagro gikan kanimo. Mga kahibulungang butang, mga katingilahang butang, mga dagkong butang nga imong ipasinati kanamo. Ang promised land nga among ipangandoy, paabuto na muna. Among paabuton uban sa dakong pagtuo. Himo alamang kaming angayan takos kasaligan kapiyalan aron imo sad ming bubuan. Again, magpaabot lang ni Lord God uban sa pagtuo. Amo kining gipangayo daan o gi-claim gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Thank you Lord. Salamat sa kalampusan sa iyahang mensahe. Okay? Kalampusan di ay sa atong gibuhat karon. Thank you so much.
thank you mga viewers diha. Salamat kayo. Again, akong gipasalamatan ato ang mga subscribers, ang mga new subscribers, mga new followers, welcome. Ani nga page viewers and sa pay ubanda star senders na mag-send sa inyo ng star da. Salamat kay tanan-tanan. Salamat sa inyong pagtan-aw, no? Akong gi-declare and I pray that today is gonna be a blessed day, a fruitful day, a victorious day for us in Jesus name. Tanang buhat sa inyong kamot diha, panalanginan sa Ginoo. Tanang lakang ninyo giyahan inyong mga desisyon giyahan igsoon. Ug sa tanan karon nga nasa lain-laing nasod nga gabi iron diha, I pray nga ang protection, ang pabor sa Ginoo magkauban kaninyo. Ang iyang mga manulunda, iyang mga angels maglibot sa inyong higdaanan para safety mo in Jesus name. Okay? So again, that's all for this morning. Himaya o kadungganan akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Siya lamang ang giisa nako igsoon. Walay relihiyon maisa, pastor, tao, unsaman, simbahan, wala. It's Jesus Christ alone. Jesus reigns. Amen. So that's all for this morning. Kita taon niya igsoon sa lain na pod nga topic, no? O nang hinaot ko nga mag-uban ta. Okay? So nga kung ikabilin kaninyo igsoon, ampo kanunay ubanan sa pag-amping kay kung magsigilan tag-ampo watay amping-amping. Patay atong pagtuo kung walay buhat. Okay? Again, ampo ug amping kanunay mga igsoon. Keep safe everyone. To God be the glory. God bless. See you later. Watching from Iligan, Pastor James. Shout out there, Brother Roy Christian. Pahabol. God bless. Salamat, igsoon. Breakthrough is coming. Amen. Amen, Brother Bobby Lamido. Okay. So, daghan kay nagpasalamat. Way sapayan kanuna, igsoon. So, katong mga nag-apas nga nagpa-pre-request or namoy, gipangutanan ako niya. Mahuman naman tayo kay di man ako matabang igsoon. I-inbox lang ko. Again, before na ko ni-end, I want to encourage everyone to mention your, to invite your friends. I-invite inyong higala nga mo follow sa tong page. Para ma-blessed sila, dili kay kamura. Amen? So again, to God be all the glory. See you next time. Amping.